Ngit-ngit kay diri akong kwarto bay. O bakin sa may nadin karon. Tapa. Wa pa di ay. Wala gibutang naman ako ni. Di ka ni siya ko ano ni kay anong oras ganang pampadala bibo lang ba. Wala gini siya occasion. Okay. Ako ang magugugod kay schedule niya na bigyan ko nga motong hako na pag pila ka wala may kisaw. Wala masiguro na dai siguro na busy daw siguro. Pag-assume magbugo. Busy gid bay. Gabi ka busy bay. Oo. Wala na ko nagkuan. Di ko bigyan ako ni magilain gina ko ni sa nga time ba na wa may kisa pa awa na siguro sus kawon kay pag kita na ko sa mong post ba late na siguro kita sa mong post. Uy na dayon di mo tong dali ko sit up. Dayon oy. Dayon ni. Ano siya? Okay ni siya. Ano ni siya? Wait sa win ha. Okay, marag buang-buang na. Pili dito mamalikas dili David joke lang. Maba, sige ka na kuan di kay ba kana. Free kuan di ba? Free speech. Gusto man ba? Gusto ang Cebu ba? Okay lang. Ako nakuha lang ko ng trabaho karon no medyo bugat din. Okay ka. Pero gani ka pa ni man ka balance pa ni yung oras mo. Oh. Okay. Wait sa. Tag background yun and dots. Okay. Tingaps ka atong background. Namang gay ko na rin balikbayan backstage likod sa akong parto mo lang. Na ako gatabunan sa t-shirt na. Tabunan ako t-shirt ka. Dili lang kayo kuan tanawon bitong. Basta na. Bye. Saman. Ikaw mo kumusta din ha. Kaya baka din ha? Di ba eh. Fighter na eh. Survivor na eh. Paano na dili? Yung sa paumsat sa nangaraan ta dili. Manta master na. Pero paano lang ba? Hindi na kayo eh. Okay naman. Buhon ba makauli? Tabay. Ay, yun ang nakagibuhat ron. Basing gituga. Wala, dali edyo ko kay ba kuan hindi ko na mag-work. Pero ate, you go work from home kawin? Work from home ko. Ako ang kuan, akong edit og mga kuang computer sa kumpanya. Sayo ka nang dili mingaw ang kuan, mingaw ang kailangan ko school center ba na ako sa accounting software ba. Kasi mingaw man ang kuan. Di ko speak sa ako sa computer mag-edit. Okay, gusto man, pareha na natapaw. Upaw sa Google, nasuya ko sa ang style ba. Gabi ka sustainable na yung mga hairstyle ba. Dili na kakailang mga ito barbero. Ito, pwede na lang ikaw mag-ahit-ahit sa mga upaw. Lagi? Buhon lagi. Mapanda. Okay, so welcome, Day. First official nga kalit-kalit. Kalit-kalit sa siya. Okay, marag... recording siya. Dili man gid magka-quorum ang grupo, but you know, like ako di po ko kabulon sa aon ng palakad ani. Kanang mo ayon sa tanan tao. Mo nang try lang ta kay diya man kita makabalo. Bitaw. Mainindot yan. Gapaminaw man tag mga advice pud sa uban like unsaon pud nila pero mas nindot ginang kita mo itong application no. Itong application yun ba ang experience diya mo ga makabalo. Okay. Puro rata theory lugar like ganiyon din na, ganiyon mag-send kag invite, mag-set kag schedule pero mas nindot gitong buhaton. So mo na ni ang first official nga kalit-kalit nga meeting. What is up? Musta ba Wen? Kita pa din. So in attendance karon ang YouTube side ug ang Imoha podcast unta ang uban maka-join in. So when like open ni siya until schedule lang gud na ako until 9 PM. Actually, ganiya rin, nagduwa ka oras na ni siya. Then, karon pa ni sulod ang first nga kuan. So, at least na ini-join, di ba? Mo nang kanindot diya. Wala sa na pala or unsa kay naa magig tao ni ito nga. So, musta man ba? How's your day, bay? Kamusta man? Okay lang. Late lang gid nakatulog. Tugod gani nga say napay mga overtime ba. But so far okay man. Okay man trabaho. Okay man adlaw na. Gusto ko makabaluin like nganong ginaunsa nimo pag balanse ani tanan like makapag gabi sa ka ba maka podcast palugar ka bisig na kay trabaho.
Wala lang jud koy laag. Wala jud koy laag ron. Which is kanang makes sense almost- na pod no. Kay wala quarantine ay nang iwas na lang pod ba. Kanang makalaag lang siguro pag na akong kuan na ato ko sa igsuon and then or siguro kanang mag-grocery lang ana or kanang nalipaliton kana mo gini siya ako ang kanang murag kanang makayong makagawas ko no pero kanang alaag yun mga to beach mga to gagwan wa gyud no muna every Saturday usay kanang mag-apas po sa episode so maghimo po pod kanang episodes Kano sa edit day when mo schedule lang when kaga-edit usually almost every day. Every day. Pila ka oras mo nang ginagahin bay para aning editing bay? At least na ako'y 3 hours sa at least 3 hours to 4 hours. Apoy ba? So, Dili baga, lalim no. say ka nang before ko ma-duty, at least maka-edit ko basig mga at least na 2 hours. Panahon ako within the duty pag naapa ko yung mga break dito pag ko mo edit and after pag sa duty. So tagaan lagi na ako time. Usahay ka na yung kuan, usahay bultuhon ako due ka ng kuan edit kanang sa full Saturday buntag na wen. Naputol si Owen. Hello, Owen. Buntag usually ga-edit when or sa gabi or hapon gyud akong active na hunahuna or gabi. Buntag di ko buntagon. Ano man, tulog pa kana. Di ko buntagon kanang panggabi ka wen no. Panggabi alas 6 sa like unsa oras ba? Alas 6 sa gabi hantod alas 3. Alas 3 9 hours. Pili gyapon. Nadala na gyapon ni mong pagka-OFW diya no. Oo. Ang time zone ba. Yeah. Pero buyag ba kung makauli bi ako diya wen kay ako maka-adjust ko sa oras. Kay gamata di ko basta nay adlaw mo matagi ko hayag mo gito akong kwarto ko din puro bintana ba tulo ka side sa wall na bintana kung buntag na wa ko'y choice mata jud ko bahala pa ko sa kabilar. Pero ang imuhang kuan is kuan jud kanang panggabi jud ang unsa man ka imuhang most active hour gani mo hapon anytime bay kuan ka anytime go kung di actually kung unsa ko oras makatulog pag mata na ako diretso na din na pwede na ako mag-sugod-sugod og kubi like let's say edit or trabaho pug ko online then doon dagan pud tag racket kay blue na ka di benta dato dili ta dato other than like trabaho pud ta diri sa online world naapod tay trabaho sa gawas like kailangan gabiyahe gyapon ko so at least bitaw murag akong reality sa work ba kay diri balay naapagit sa gawas ora ko na ko iskapo sa trabaho pero naka-adjust na ko murag indot ate ata kay para dili lang ka ka prisoner mo ma-feel mo yan ako gaya din na mo kog prisoner sa akong kaugalingong world pa na ko dahil din dili ka gawas balay di ba ka gagawas sa inyong balay Kagawas man usahay man good na ako yung mga choices ba nga dili na lang ako buhaton it's because napa ko yung buhaton ani like sa aning podcast those are my sacrifices so which is nalingaw makakawin nalingaw man I think mas lingaw man nakagawas I think mas lingaw man ang pagbuhat no ang along the way ang process create ang process dili man sa about kanang anang money matters or kanang sa monetization nga side I think ang pagbuhat man may mas nindot mas dinakamalingaw so kani de ang gadala og kuan si mga kisaw when ay mo din gadala og dili sa tigaw pero munang maka-motivate nimo kaning pag-edit creating ang pag-create din ako mo-motivate and then kanang makakuan gid ko sa akong una ba asa gid kutob gid ako say kanang nambot kung nakapoy na kay ko na wag katugon pa man ko na no tapad ba gihapon ako kaning nga studio na ako tapad na ko dream studio ba ganali ikaw na yung mga backdrop gamay ba kayo akong kuan gamay ba akong studio na but at least ba asa ka nagpa tarp na wen tarp ibutangan ako for background brato rin mong pagpa-printa ba 100 kapin 100 na ay mo t-shirt na naghimo na pag t-shirt wala pa naghimo pa ko sa website yun para kuan kay ka website among website ya under construction bagi among website na naman sabay pero marag
kailangan og consensus between kami sa akong co-host kay naapod siya iyahang kuan. So dili ko pwede basta-basta magbot-bot og ako kay kailangan magkasinabot mi. So inapod siya iyahang idea ba. So una yung ganahan pud sa pagtrabaho dili lang kay ako ang inputs bitaw. So kakuan po kaka-challenge pug ko kay kailangan mi mag-work together sa ako ang kauban, which is I like it better this way kay kung I mean, wala ko nagkuan sa imo kay ikaw ga. Although sikang ingog we. Okay. Ang muna siyang we, pero ang ako lang para sa Owen kay marag mas dagan hunahuna tao ga hunahuna ba. So katong mga butang nga dapat tunta na ko mahunaan or nahunaan ta na ako. Akong kauban ang muhuna-huna or if na siya malimtan ako ang makahuna or ako ang makalimot siya ang makahuna. So marag tog at least bitaw. Pero believe ko nang gainusara gid bay murag yun kay unsaon na ninyo. Kuan ko ana gid is actually kanang kuan nimo sana set up which is niya na jud nimo na mo na inindot gid actually katong nisulti ko nimo na nindot ba ginang interview kaysa kanang solo podcast is because ang dynamic. Ang solo. Ang imuha lang ang ako mo gyung kuan na is the sana kanang consistency lang gid ako kung mag-agad ko sa akong partner good which is actually or sa akong interviewer challenge po na siya ba o gid challenge ginoon so wala siya ang advantage lang no pag kuan ani ang cons sa akong pros lang na kung mag-inusara sab ka I mean dili ikaw ang magdala gid tanan okay pero bay eventually para sa ako lisod kay keep up kung naakay ka nang sige to kag grow and when you keep growing dili na gid siya madala bay like dili madala kasi actually ang transition ginakuha ni ang transition ginakuha ni from first episode pwede mga apply sa inyo bay ang actual transition ginakuha niya just to start from season 1 we will ang season 3 ang season 2 season 3 I was looking for videos and then kanang interviews whereas I think sakto gud imong gikuan nga nindot ang solo podcast pero kanang nindot putong kanang interview at least ng lagi kanang inani like for example di ba you have the niche mang niche sa imuha kay mag kuan ba magano itong mga lakaw gid sa Pinoy bitaw Bisaya nga Pinoy mga thoughts sa mga Bisaya nga Pinoy like sa timong last nga episode ako tanawon ha so taon na to at ang last episode ni Owen okay ato i-share screen. I think you're fired ba ata to? You're fired, grabe. Ato ta sa Imuha podcast. Kita ka Wen? Share screen. So kini this is pungutan ako Wen, personal ni siya ba or like personal experience pero daghan kitao makarelate, di ba? I mean, you can relate to this. Yeah. Mo gina siya mabag ng mga mo'y nakita na ako within my kanang experiences and sa kadaghang kumpanya daghan na mula na pud akong nakita. So that's why I share siguro ubang tao makarelate ana. Yeah. Nice. Then when si tao gani? So kani ba mo na ang which leads us sa unsa maging ano nagtawag-tawag man tao murag ka abrupt kalit-kalit man which is leads us by nga mani siya ang value nga kani imong mga episodes ba muni ang value sa imong lessons na nga na-learn in life mo ba na siya Wen? Yes, actually mo na siya first ginako na kuanta ni na mo na first episode all the things na kung mga learnings and then or all the stories the things na pwede itong makuha ka ng lesson and then sooner or later in the next season mo nang I need to invite everyone or kinsa ba na ma-invite malang kita makita nilang stories po so tada sab ni imo Wen no kay katong taga New Zealand ba nga nangutan gusto makabulog tuon og Bisaya kay nakapaminaw na siya sa imong podcast ba mo na pasabot bay murag makakuha bitaw ka na maka-convince convince or this influence pero kana inspire kag tao ba nga katungod ani nga podcast kani mga story niya ba kani mga episodes niya nawili kay ko makatunog Bisaya ito nga ana bitaw kay which is kita we're a community Bisaya podcasters man gid ta di ba so I mean mo ni siya ba this is the value right here ako man natanaw lang sa imong podcast ta like
because of your episode, someone from New Zealand, wala ka pa, gusto magtunog Binisaya. Sila lahi atuin? New Zealand gito siya. Kiwi? New Zealander. Wala man siya nag-mention, but yana lang siya na siya family din sa Cebu daw. Which is, kung nasa na ako no sa Mindanao. Which is ko, okay. So medyo akong communication niya sa personal message more on little Bisaya and English. Ako ang insertan gamay Bisaya para lang gyud nang medyo makakuan siya madanigan ako siya istorya pag yun. So wala siya. So muna I think most na yung mga nindot nga mga nahit na mga dungga na to from the other listeners. Basab no. So when para si Mawen, pangutanan lang ko na kay lahi ra ba ko kay kung dili ka mo tingog magsaba-saba ra pug ko. Okay. Go ana gid. For you ba like kay since majority man gyud sa mga atong polls kay ba you suggested yung mag-polls ta. So we did it. And ang polls inconsistent lang gid kay ang mga inconsistent lang kay ta sa mga postings no kay medyo dili pa kay ta active tanan sa ato ang community pero at least ba naa bitaw. So katong polls nagbutang ta dadto unsa may importante para sa usa ka podcast nakaingon man dire ako i-share balik ka share adto ta sa ini. So diri sa Bisaya Podcast Group nakabutang man diri namatay polls diri di ba? Kani. So ang nakabutang diri gamay naman. So unsa may importante sa kuan sa podcast? So nagbutang lang ako ra ni siya sa kinsa may pwede maka-add og option tani pero ako lang ibutang diri value, niche, community, then metrics, monetization. Naay nag-ingon og community, naay nag-ingon niche, ikaw and si Pat. Dayon majority sa nagbutang gid sila nga value. So kung naa ba kay mapulot aning nga kuan, sumugi na no. I-agree mo pug ato nga value ang importante, di ba? So para sa imo nga bay. Unsa ka importante ang value? Unsa din ang value? I think kung unsay reflection sa ilahang belief. Mo na siya nga ako ang sa podcast perspective, I think unsa ilang ma-mirror nila ang unsang content na mahatag nimo, ma-mirror nila sa ilang kaugalingon, the value sa ilang kaugalingon at the same time value sa imong kuan, value sa imong content. So I think that's my kanang definition sa value. 2 cents. In a podcast perspective. Unsa may value sa imuhang podcast? Unsa value sa imuha? So imuha sa podcast? It's like kanang sa safeguard. I don't know if pwede ba masulti na. Kakuan ka na sa kuan na kanay kung magkonsensya. Na yung second mo siya ganang devil in your ears sa kilid. Angel devil. Wag nagay din na there are times nga muna siya mo mag-whisper sa imong kaugalingon. And that's actually the thing na ako ang gusto ipukaw. So imuhang konsensya. Ginana ba? Imuhang kana ganing subconscious na magkuan. So I think mo na sila na wala ko kakuha na but mo na siya normally gud na makita na ako but wala ko ka-realize na naadin na dinha. So inana akong gustong ihatag sa podcast. Yeah. Basab na yung value ba? Malagi yung kuan. So kanang sa kuan. Wala po ka wala pa nakauna na ba na ikaw daw ang konsensya ba? Ikaw mo kita manggi ka ng kuan makontrast tong kagalingon. Ana si mong trailer when ako day mong konsensya. Hello, ako si Owen, imuha ning konsensya. Then I think kung napalang gyud ka nang daghan na kung i-ranking lang siguro I think ang a better kanang way siguro na makuan ba na pwede maka-vote tanan pero i-ranking ni asay mas valuable. Like ako ganahan mo vote ani atong community. It's because I think it's also really kasi nasa community nato. Kilo mo kay mga ulawon mga tao. I think wala magi ka nang dili man good engaging good so ganahan tan ko na
lagi ay sa taman ni di man tay gana ka master ani mga content o mga engagements unta na maka timing tag ka na maayo kay mo post og engagement no. Pero pwede man magbutang ta ka ng mga unsay mga uso ron, mga trend din maghatag ideas. Kita-kita ra gyapon magtinubaga pero unta like because kay active ta or kay more kuan kita sa scene di man sad ta nga die hard ta ani nga community. Pero kay makitaan sa uban ba nga napagyapon sila buhi pagyapon nilang thread so ni sila yung sila ra gumalik-balik sila ra gyapon kita ay diha sa moto mo man po nindot gud na kana gani ang sana kanang ipakita gyud ba na nagi interaction, you can always join kung unsa gyud na so muna I think ang kanang community actually mas nindot gyud actually na pod kuan i-push because I think value is for in general public as a kanang consumer. I think value mo gyud ang ilang mayong kuan no, and then the niche and community is more on the podcaster side mo gyud. Yes. Akong plano aniwen like wala may more content arm ato ang kito si Abraham ba sa Travel Philippines podcast. Shout out Abraham. Abraham to siya no? Abraham Muslim si Abraham. Marag no. Not sure. Gusto nag-stress to rin ako pista ato niya. Sinulog. Nakay-interview niyo ba tayo? Wala, nagkuan ba sa atong mga engagement diri sa community ba. Okay. Wala na kaya ka ako. So like nag-ingon to siya nga kaya naka-mention to something content arm. So kaya unsa man nato pag kuan kay let's face it kung pabutanay lang gyud majority decision due to popular demand di gid ta ka compete against sa mga celebrity if mag-podcast na sila. It's the truth. Kaya dili man ta sumanta kinsa man ko. Dili man ko si Owen, dili man ko imong konsensya. Di ba? Like kinsa man gud ta. So mo to na like okay, why not nga let's just start from small steps. Like kani may nga tawag. And then kani we splice this, we put this somewhere sa let's say mo na to episode, video og podcast, di ba? Dali ra kayo I mean, kabalo makawang saning atong lakaw, di ba? Edit lang gamay. I don't need kung kani. Totally honestly, wala na ni edit tayo raw and uncut. And then just put it out there. Bahala magka-save ta sa atong ipanglitok diri. And then we put it out there as video and at least naa na tayo more content. It's engaging. Katong gusto mo antos og tanaw og sa atong mga upaw nga ulo diri. Sa atong sina nga mga ulo. Nana nila pero at least they see us doing stuff. So like small steps. Mo to nagano na bitaw kung saan na nato pagkuan pa mag-active ning community. Okay, let's join the new trends like si Juan, si Nice One, shout out Nice One. Si Juan nag-suggest siya nga let's do this on Discord but I don't know how to wala ko account sa Discord. Wala sa yan Discord. Tiguang na ko ba asa na mga trends ba then napo pero na ako'y gusto nga ikuan nga makasakay ang tanan katong Clubhouse lagi kapakit sa may kailangan Apple device nakatry na ka wala pag yun. Wala pa isod kay siya access ba you need an invitation. I have an account nag-register na ko na siya just wait for an invite kapag kinsa mo invite na ako dili man ko artista dili man ko kuan dili man ta sikat di man ta influencer but who's gonna send us the invite so nagpabaga og dagway sa kinay mga tao nga mag-post og naka-join dos lag Clubhouse mga og invitation so as for now hantud karon wala pa ko na send og invitation pero like you know at least bang okay I'm para sa ko steps in the right direction kaya we're trying to get ourselves there so ako tong Clubhouse ako tong balak para ato mahimo tag account like Bisaya Podcast PH in the Clubhouse platform and then we dali kay siya when moraragya po siya Zoom na lang. Magpaandar ta pero dili mga kita na mga dagway bay. Okay. Kita na Anchor.fm nga app. Okay, yes. Okay na lang. Instead nga mag-go mo live, instead nga recorded then post later. Uy, na si Juan. Nice. Uy, kana. So instead nga
So instead nga mag-record ta, it will go live. Dayon, it's just a room. So let's say ang mga upat or kitara duwa ang host, magchikahay rata, then naa day mga tao nga mag-drop in sa room, makistorya, ayan, makimaminaw sa ato. Ang podcast nga, live. Mo siya conference, musudo siya sa room para lang Yes, maminaw sila naka-mute din sila or they can unmute themselves. If tagaan sila ka option nyo. Grabe Juan bay. Di makagalihok bay. Kana. Nice one is in the house. Is in the room. Yo. Yun. Nice. Ay, Juan, napakaliya. Sulit na si Juan. Yay, kalimot ko anida. Wala limta na eh. Dili, ang importante nakasapon ka. Ako ang Japan, So, kung ano na siya, unannounced ni siya Juan, kaya ang tanan magplano ba eh. Tanan plan. Yay, naramuday ni si Juan. Grabe. Suya, tuwa na eh. Naipa si Juan ay buhok. Taan eh, mga upaw eh. Kami duwa niya. Naka-opisina ba eh? Ha? Naka-opisina ron? Nagtambay ra ko diri. Nice. Mo sa Malay-Balay dapit ba eh? Malay-Balay man na, di ba? Hindi man ang internet Isa. Ay. So, Malay-Balay. So let's welcome the AC Juan, author of Nice One podcast. Okay, po niya. Jato. Ingon may koan kanang nindot imong content. Lawan, kadug ka. Putol si Juan bay. Lagi, Juan. No, pa ko kadugang lagi. Dagan ko nga record. Paano na nga parehara tag mga problema bay. Dagan na record wagi mga kuan. Why mo? Walay kuan wa pa na edit. Ro kuan pa. Juan, nagstorya tayo may bahay na tong Clubhouse. Then nagtry may og sulod, yun tay pag-asa kay wa may mo send og invite nato. Isa ha. Gets na namon sa kahin. Klaro na? Klaro man ka, pero feel na ko delayed ang imong pagdawat sa among audio. Inaya, internet ay. Anyway, mo gini ang mga challenges. Mo gini challenges nato. Anyway. So Juan, kung makadungog ka ba we're trying to get into Clubhouse and I suggest mo kag Discord, no? So mo to, like, kamot lang tanga na ay engagement atong community. Di ba, when pangutan na siya, unsa topic na to, when ikaw na po host dun, kapoy na ko, when. So amo nga gado Juan, ang among gi-questionhan karon kato kaning polls natong nating mga votations ba na nakabutang dito unsay value, unsay niche and community nato ka na metrics and monetization. So unsa gi mga maayo gud kung as a podcast kung unsa gi kanang murag kanang i-prioritize kita sa podcaster ba. So dito to siya naabot nga about the value and then also with the community. Among topic actually karon is ang katong community part which is actually mo gid siya as a podcaster. I think that's also kanang murag makaingon kag needed sa nato because as a fellow podcaster, not really kanang as in general ba no, but as a fellow podcaster as a kanang and community. So naka-mention si Mikmik na ang kanang Discord lagi o katong katong sa Apple Clubhouse. Clubhouse. So, unsa may thoughts nimo ana about sa Clubhouse? Mayos. Tan-aw nimo. Abo sa Discord magud wala kay may I try to kanang try to research actually unsay nasa Discord. Pero so make ning siya about pilit gid mo bay pero nasabtan ako ang na. Ako gi-chat si kanay imong giingon karon by when Clubhouse kay pang iPhone mong good. Okay. So dili tanan ay iPhone. Ay iPhone, dili tanan na. Sakto. Yes, sakto.
Oh, example ako iPhone pero 5S pa ni. Di na pwede. Dili supported. iOS 13 and up ang pwede. Grabe requirements ba? So if sa Discord ta, Ang uso gid karon kaning Discord, grabe sila maka kuan og community. Medyo kuti pa siya pero kung kita-kita ra, okay ra kayo. lagi madara bitaw no? Kada kay Madala. audio sa Discord ba? Madala ra if kita-kita ra. And how about Kumu? Unsay kuan niyo sa Kumu? Nawi Kumo. Ako'y Kumu sad. Pero kuan. Pero I don't marag know. pabaga more marag live. nagoy sa Kumo bay. more on live gid siya no. More on kanang makingog kuan. Pwede mo siguro na to gamiton na siya as a kuan. Na kaso for everyone gid siya, no? Wala pabaga gid sa Kumu. Nangina. So kato Siguro kung kita-kita lang sa Facebook Live ka. ganahan ko ana ay mo idea mag-live bay pero ako ang dili ka appeal ana. Okay, naman? Jude, ang live. Gaway ng iring diri. Kabalo ko nga nagaon sa nang mga iring din ha. Gi mo na nagkuan. Di actually dagan may iring diri bay. Dato Okay, Jude, ang live. Pero ako dili pwede. Saan na kuan? Dili maglisod kag live. Kay gi-block sa UAE ang paggamit sa yes, sakto. mga video conferencing. Oh, yes. Except aning mga Zoom and uban. Pero sa IG o FB, block, Skype, Pwede ra. block gid siya. Kailangan gamitan og VPN. Okay. Kaapan, ang VPN dili gagana diri sa among balay. Mo sa lagi no. What if kanang kuan maghimo og usa ka hosting platform for live no? Like I think ang StreamYard or ang kanang Restream mo man ako gitan-aw lately. So i-invite ka dito using Zoom. Kaso lang kana lang nalagay na paid version gina na siya medyo kuan gina. Wala pa may budget ang kuan. Pero kung naay mga trial version, why not? Oh, so trial version pa atong gamiton but i-invite ka sa Zoom nga entry. So magamit nimo ang Zoom at the same time pag broadcast sa live, I think kana mas kuan di ba maka-appeal ka pug ka. Not necessarily na mo dito jud sa katong Facebook or sa kanang IG gid. So ano. So katubay like okay tong okay so naka-mention ta dire o Discord sa tay mawen Discord Discord Kumu o kanang Clubhouse. Pati mo yung Restream og StreamYard. Muna siya yung mga kuan ka for kanang live kanang FB, IG live. O kanang YouTube live. I think na may YouTube live kana. Kaapan man good when kay kung naay mag-live diri sa UAE lagi mo lagi to. Kanang gi-monetize gid sa UAE ang mga video conferencing. So dili na ituyo gid nila kay magaminaro sila. So na may VPN pero ang VPN lang hindi gagana diri sa mga balay. Ay, wala to. Mo pa niya mo istorya mo sa problem ni sa kong co-host. Ano man problem pero kanang challenge na mo is kanay sa sitwasyon ni Juan balik na hinay lagor ilang net. And usahay pud kung makatawag pud mig mga magtawag mi sa ako ang co-host mo mugara pud ang net dito sa ilaha or if nami guest nga taga diha ra pud mugara pud ba so marag sound taman lagi yung kuan gani siya kanang ato wala ni mga challenges nato kay ano kita so gani stoy ga record ko dire kuan so mo to siya ang about sa katong balik tatong Clubhouse ni kuan ba no asa to yung mga challenges nimo sang invite lagi no atong yung invite atong ang kuan which is nindot biya tani no pero na-realize po na ako ang giingon day ni sorry when cut off ko when na-realize din akong giingon ni Juan nga dili pud tanan
Apple device. So Oo ba? okay, exclusive na siya sa Apple win ang Clubhouse. Nadala ra ko ana kay trend siya, dili sa trend karon pero next platform siya nga mo boom. Boom, yes. Dagan naman kuan kay Mark halos sa siguro di mo mga sikat ng ana na diya pero nindot gyud siya nga platform. Kay ang mahitabo mo gud na ang Clubhouse kay mo siya kanang Balik ka ng mga clubhouse sa mga nindot nga mga lugar diyan, ay mga clubhouse, di ba? Mura siya mga conference gid nga mga rooms ay mga conference halls gid siya ba nga may tabo kay mura mog na ga namo sa ka dining table then mura mo gakaon ga conversation mo mura igana ang sta in yan dating bitaw. So kung baga yan naka-mention na kuan na audio lang. So wala gid dili gid siya makakuan. So kung for example kinani ato ang style na mag-istihanay ta. Wala gid video na to ma-istihanay. Wala tay makita usa-usa. Wala bay, kabantay ko wala. Balik na si Juan. Kabantay ko bay wala bay. Which is kuan. Wala pa ko kabalo gyud kay I have not wa po kasulod pero nakakita ko sa mga recording sa uban tao gi-screenshot ilara gi video screenshot ang ilahang mga recordings. So mo to. Bay think mo din so sorry when na nala ko iko ana. So ato ni siya akong manala ko suggestion if gusto mo ato ni siya this is recorded right? Ato ni i-repost balik sa ato ang group. Yes. Dayon ang next nga mag-host mag-polls na put outro or I don't know, let's drive some engagement for our community. Juan, kadungog ka sa Juan. I hope makadungog ka. So Mayo ba? Story tingog sad. Pero katingala ko nganong gapilit dire, gikan ko nag-messenger, wala nagpilit. Mo ba? On daw. Karon nagapilit pa ba? Medyo pero ang audio okay raman. Okay ra ang audio gid nimo. So far okay ang audio. So Juan, like akong kuan banalan ta ko kuan kay ako man nag-host ani nga tawag karon. So delegate sa next nga kuan lahi na po na mag-host ta para bitaw natay everybody gets a chance nga kaya ako suggestion nga kani kay wala makita engagement good. So I just want to show nga sa tao sa tong community kay mingaw makita at least ba kita sila nga na movement gamay bitaw. So nag-post ta og video sa ato ang platform, sa ato ang community. Ani nga episode. So ikaw, ako, si Owen. Then other than video, himuha na tog podcast. So mag-come up ta og kanang kuan nga Bisaya Podcast PH. Para lang sa ato dili. It's not for the people nga maminaw sila. It's for us lang, para sa ato. So separate channel, you mean? Separate channel. Dili sa ato ang so it's going to be pwede po ninyo i-splice na isingit niyo sa inyong podcast narinig niyo. Bitaw. Which is actually kanang community podcast ba no? Okay po siya para at least ma-promote sa dato ang community diri. Pwede ninyo ikuan, mga imong kopya pag-ask mo sa 15 nag-edit. So ako may nag-host ani ron. Ako ni i-post sometimes siguro kung namo gumi episode ugma. So after na i-post siguro na ako siguro Monday. Okay. Ang video o ang audio ibutan sa podcast. Ang kaning email nga gamito nato sa Podcast PH, Bisaya Podcast PH, i-share nako sa grupo nato. So anyone can post sa ato ang platform. Everybody gets a key password nga na. Pero hopefully dili nila binuangan and I hope honest tanan kay madaot ato ang community. Mailhan man po na good news because especially pag ikaw na yung ma-host, di ba? Yes. I think by the time ikaw yung ma-host, when you become the host, you get the keys. You get the keys of the password email. Maggama ko email ron. So may buhatan na nato ang mga password related gyapon sa ato ang community. So mo to siya akong nahunaan. When pangutana day si kaya ako magpasahay ta ba? Ako pangutana ganiya when say value. So ang kuan mo ginamo ani Juan so para sa imuha gid ba no as a value kay ang katong sa polls man gud ang pinakadaghan atong nga kuan nga voting ang katong kuan value and then next was kanang niche and then the third one katong naiusa gid ning vote sa community.
So sa imuha ba unsa may imuha how do you kanang kuan as a value ba no in your content as a podcast unsa imong thoughts ana or unsa imong baga masulti nimo about the value Ako in terms of value, akong prinsipyo ra sad gyud if ever personally sa akong content kanang something pud nga if ako maminaw murag mapuslanon para sa kuha. Kay kung pasar na sa kuha, dakog chance pasar pud para sa uban. And then if para sa kuha murag wa na pulos. Nakoy gusto paminawan bay. Paminaw na ko na si Juan. Juan, paminaw sa ni Bioki ni bay. Nice one. Kay Bitaw sakto. moron pud atong apas sa pagpaminaw pud sa uban, di ba? So yes. kung ganahan tag paminaw, siguro dakog chance ganahan pud ang uban. Para si mga one, like ang value by kailangan siya katawanan, kailangan siya entertaining, kailangan ka malipay, kailangan ka naka-emotion makuha. Depende po sa forte ba kay kana sakto na tanan but mag-una gyud ko sa ako ang skill or ako ang siguro skill and experience. Kaya man din ang confidence. Kay if ganahan lay ko pakatawa but di man gyud ko anad magpakatawa. Di rimta ko komedyante no. In terms of delivery, posible maapektuhan. But if ako ang motivational then mo po daw experience, probably akong delivery mas modulot bitaw sa listeners. Kay mo man kuan. So sure ko maglahi-lahi gid tag marag genre. One. So I think muna siya kanang sorry man. Sige. When so sige. I think muna siya katong I think ang imong gi-mention actually make na kanang Juan nga muna siya to lead to the next kanang votes gani ang niche which is sakto to ingon nga depende gyud so kinsa pa imong target market ato kinsa to imong niche kung is it really for comedy ba ka or kanang at least na kay entertainment or kanang galisod tulog. Pinawa ni bago ka matulog. Or kanang mga okay na to bay ganahan niya kadto. So kana mga inana, di ba? So I think depende na siya. Kana may ibang podcast is just really for comedy podcast. I think ino mo ginapod ang ilahang entertainment lang gid ba? Entertainment is la for I think ang nakanindot sa imuhang kuan one is kanang more on kana gyung magdul-dul pud kitang I think kitang tulo dul-dul gid siya more on kanang practical ba? Practical gid kuan. Wala siya. Pero honestly sa ako abay galibog gyud ko unsa gid ako ang murag tutukan kay daghan gid ko gusto and akong background sagol. So mabutang siya nga for personal kuan na lang gyud na unihang podcast na murag himo ko ning journal makontrato ani. Journal na ako na bay. Makip na ako ang mga hilig mo ko magstorya gyud public speaking ako ang experience then pag encounter na ko ning podcast kan ko uy tsada lagi ni ba murag mahipos murag diary sa ako ang mga ideas. So in terms of niche wala pa gid kay ko nag-focus. So no matter unsa ba basta murag kung unsa nalay mo kon sa una-una nga murag happy ba ako taga happy makakasi imong ginabuhat. Happy kana. I think ang imong ang nakakuha ni managap mo kay niche sa kwala pagtananaw kay nakakuha mo gud sa imong podcast pod. So sa ang imong niche actually I think you're more on kanang the psychographic part which is mo po na siya ang amo ang gi-kuan ba gi-prioritize the psychographic not really the demographic na kung pila unsa gid ilang mga kuan unsa gid ilang mga edad pila unsa ilang trabaho but I think the psychographic sa podcaster na on the way sila ang ilang interest the way ang unsa ilang beliefs or unsa ilang mga values di ba sa as a person so I think dinha na siya mo resonate na in terms of mobalik na punta sa tong value na ipaghatag it depends on their psychographic. So one kanang tagay may kanang dulot kay nga speech kanang kuan ba kanang pang kuan ba like to add more value ani nga marag episode like kung para sa katong naka-miss lugar o sorry agi butang ta ka sa spot but ikaw may late kamay kina last ni sulod ihawon ang last ni sulod Okay. Sitaw gani unsa may maingon nimo sa katong wala dire like unsay value nga makuha nila ani ato ang gibuhat karon kani first nga kalit-kalit nga tawa
kalit-kalit nga pag-isgot may tungod sa mga balor. Yeah. Balor ba? Ano hindi, wala ko bulong sa Balor. Grabe ka lalom. Gi-search ako nas Google ba? So may value sa Bisaya. Balor kaya said. Balor. Kahon pa ko ka-realize mo din ha, Balor, value. Balor. Ang balor. Grabe ka Okay. Bisaya. Iwan nga, tagad nami. Take your time ba? Para sa mga kaapas diri but then mapaminaw nila ni puhon sa pagka-upload ani. Specifically for us para sa tuang mga Bisaya podcasters, may it be unsa man nimo ang content English, Tagalog, Bisaya sa ngalan nga Bisaya ka and then podcast community. Moto balor kung kuan pa kumukaon ta murag unod kay do naay uban ganahan og mga dili unod or sample sa karne but then most of us ganahan man gid anang unod, di ba? So kung ang ato ang content or podcast content pagkaon dapat katunig nagi unod, healthy for the listeners. Dili bitaw katong salin-salin bukog or puro tambok. Pwede na because it will add flavor also, but ang apas man gyud sa tao kay ang unod, meaning unsa ang makuha? Good for me ba or makadaot ba sa kuha? So if we think na it would not be beneficial para sa atong listeners, as much as possible, maningkamot nga dili ta makataga nga contents kay sayang ang opportunity ba to influence, to impact, and to at least transform the lives of our listeners. So kung kaya na to nga makahatag ta atong healthy nga content or yun pa balor. Ang balor. Wala siguro sugdan nato sa atong kaugalingon unsay balor nato, unsay gina-value nato which we think nga possibly ma-value pud sa uban. Katota mo to tutukan kay mo ganing murag ni nilambo pud atong kinabuhi tungod ana nga value. So there's a greater chance nga kana pod ma-value pud sa uban. Murag ana na siya. If ni effective sa imo possibly effective pud sa uban. Murag mo na tong murag angay tutukan as podcasters sa karon. Nice one. Bye. Libre na to siya ha. Kay kumustorya na siya sa ubang kuan by diri nanay talent fee. Nanay ba? Libre to. Sumoto ang value ato. Dili rin makuha, dili rin mapulot sa Bisaya Podcast PH. Simgingon men, nakikingon pilit si Owen. Grabe ba? Yes. Unod na iabot digas unod no. Abi lang maabot pagpanit og tambok na. Mga lamang loob. Abi na magstorya na tagpagkaon. Pero bay di mo tatsakuan na dulot kito siya para pud sa ko dulot kito siya kay usahay pud like sometimes sa amo ang mga segments kay sige ko beat around the bush then daghan gi ko mga adlib, you know, like siguro personality na pud nako but that's why we're always kanang sige natog buhaton ni para ma-develop and ma-hone nato nga skill ba nga make sure you deliver your message katong value nga imong ang balor nga gusto nimo ipadungog sa imong listeners. Bay, mindot tigayo ni I like this by where this is going. Kita-kita ra. I wish nga na atong uban dire pero you know, like we have to start it. Kailangan ginato sugdan. When do the honors kay Murag. I have to scoot. Kailangan ko mo si Bat by 5. May napamantay koan. Like, unsa pa may gusto ninyo istoryahan, ma-side bet dire. Nalo kay ikuan ako ato katong gining the katong tao for the value and everything, no. So, kuha lang nako to ang gisulti ni Seth Godin, no? I don't know kung familiar mo ni Seth Godin. Marketing masters. Marketing master, di ba? So, niana man siya dito na kuan, I don't believe what you believe and you don't believe what I believe and that's okay. So I think kanang nga statement niyang kuan na when you say that's okay, meaning we have the respect both nga makingon ko nga I understand nga you don't believe what I believe. Maybe at least one person, two person will believe unsa po nga among belief. And then siguro sa imo how you have a million. But in the kanang line in between that's okay. Okay ra gyud na di ka motuo sa kuha. But I think
that actually relates also Juan mentioned no na katong yana siya na the value also na kung pasar sa ako sa uban pasar, maybe sa uban dili, it's because maybe they have different beliefs. Yes. Sakto Okay. gina. I mean, kailangan po natin respetuhan ng mga value, what others hold value, Value. like what they hold dear. So ato kalimot itag plug sa podcast ni Juan. So para sa ato mga membro diya nga karon lang nagtanaw ani. Yeah. So mo ni ang plataforma ni Juan. So kaniha libre ni ha. Paminawan ninyo. This is free by we don't do this for nothing, di ba? Like kanang I'm not to be a hypocrite, but di ba we want to gain from sa atong gabuhaton, di ba? Yes. So para sa ako abay, like kaning imong gibuhat diri Juan kay dili ni basta-basta and you're just putting it out there. And to be honest pa, napangutana si mo. Ni unsa may gain nga nakuha nimo ani? Nag-monetize na kaani? Unsa may gain nga nakuha nimo ani? Is it for the money? Unsa man ba? Ay, wala Wala, di ba? Kuan kung monetize. Actually, kung akong apas untaan murag musikat and then makapangwarta, nagtagalog na unta ko or at least nag-English, which is kaya po na ako. But nagsugod ni nga murag for personal kuan lang gid siya nga tumong nga mo lagi to murag diary lang gid sa akong mga unod kuan ba mga panultihon nga mo nunaan dia. So but probably sunod namang gyapon ko yung mga plano nga magtagalog or English, but sa karon nani lang sa kay gusto na ma-empower ang mga Bisaya bitaw nga kaning podcast pwede po ni sa tuwa. Yes. Kay dili kailangan nga mo sabay lang ta sa unsay gusto sa uban. What if gusto din nimo, then pursue it. Ba? Then as a bonus magustuhan sa uban, which is ako nagustuhan nako imong content by kay nanong green by ang tama nanong green mo naan malay because malay balay yun sa man kuan man sa Canva ra na nangita ra kog mga kuan then ganang ka green medyo gi-change lang nako murag ako na lang kada lagi niyo murag lakatan colors murag saging ang ginuna ba saba wa pa nalungag wa which is stunning yung duha ka stunning kay di ba na yellow makuha gid yung attention ba which is actually very good. Nice bye. So mo to like sa amo ang sa gapaminaw karon like please join us. You're most welcome to join us sa next nga hosting which is kinsay mo host sa inyo hadua. We will see sa later sa polls sa group. Sige. Pero kikita may tulo dire. Like it's either sa inyo na gidua. I just hope. I mean I'm not trying to push the responsibilities sa inyo pero amo naran ninyo like let's say once a month nato ni buhaton, twice a month. Kikita ra magitulo dire, wala man ang uban. So let's mag-decide ta dire like sige. Let's do this weekly. Let's do this twice. Actually, bisag weekly ganahan gyud ko kay murag mapugos ko ba. Pwede ra po no. Ako lang usahay. Pwede nun ta mag-record and mag-publish but usahay kay wa mo gyud mo push. But pag kani, schedule na mo. So nindot yun na ma-accountable ka no. Na accountability ba? So ang process na to ani like ang usa ang next host maghimo siya giyahang process sa akuan. Maghimo siya kanang iyahang tawagan poll. Unsa ba? Pwede siya maghimo sa polls. Pwede ra. Like okay, I mean that doesn't have to be necessarily poll. Pero anything lang to drive engagement. And from there, murag diya na makastem ang next nga storyahan nato sa atong next nga tawag. Ayan. I mean, ikaw like that's on the next host. Okay, so kumbaga freestyle na lang, not really necessarily kung kinsagay ka. Yes. Og importante na ibalor. Katawa di ko na balor. Gawa ka lalong mga Bisaya, o ka balo karon di ko na kabaluanan na. Ano ba di ko kanang pag-storyahan nato din kung kuhuban ta. Ano din balor value. So like I have to do something karon mag-alas 9 na di ano.
Sorry kayo. Ganihara ko nagtagad diri mga alas 6 pa diha. So wala si Owen ni sulod ni siya mga alas 8. Kapit na alas 8. Kapin, oh. Alas 8. But at least, diba? This is the start by marag nani potential. I think it can go up. We can scale this higher. But wala akong ganahan ng mga parts like kanang gasugod pa lang ba mga groundworks. Anyway. Sige, bye. Okay, so, turn na ta. Ang kuan na to is dito ta magkuan sa community sa tuang kuan, sa tuang group chat o Yes. group. So, dito ta magkuan ko sa host. Yes, pwede ra. I-post na siguro bay kung mawili ko edit, i-post na ako ni pagkaugma. Para dito gid makitan ba. Wala na may kailangan ni edit ani. So, dito na. dito na. Sige, bye. Salamat. Salamat Juan. Salamat Edmig. Then salamat myself. Thank you kayo. Thank you. Right. Hope you love that all. I hope you guys love that. Muto ang balor. And see you guys sa next nga tawag. Kani duwa ang mo host. Sige, bye. Salamat. Bye. Gabi.